Mayo 6, Martes tuig 2025. Ikatulong semana sa paggabanhaw. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Ang pundok sa katawhan miingon ngadto kang Hesus. Unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo? Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan na ngaon ugma na didto sa kamingawan. Sumalagayod sa giingon sa kasulatan. Gihatagan niya silagpan nga gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo. Ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang panggikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Payangpan nga gihatag sa Dios, mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kanya, hatagi kami kanunay niining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ang motuo kanako dili nagayod uhawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw, O Kristo.